ang putli. Pag matinod anon, Ugmay kapuslanan. kaya ang batanon naglakaw, uban kang Kristo, dili mawala sa kahilhin, kundi mahimong kahayag ang inspirasyon sa uban. Ug hinaot nga sa tanan natong buhaton, ang Ginoo mao'y makita ug mahimaya. Sa kalibutan nga puno og tentasyon ug galibog, ang gabatan-una gitawag sa Ginoo aron magkinabuhi nga matadanon putli ug may katuyuan. Bisan batanon mata, mahimong kitang kahayag sa ginagis ng pagtuo, gugma, o pag-alaga diya sa Ginoo. Ayaw ihatag imong kabatan-una sa mga butang nga lungarabay lamang. Kundi ihatag kini sa Ginoo nga naay dakong plano para kanimo. Ecclesiastes 12:1. Hinumdumi ang imong magubuhat samtang batanon ka pa. This line means that dapat na to hinumduman ang Ginoo samtang batanon kita. Atong hinumduman ang iyang mga sakripisyo sa tuwa o unsa yang love yun sa tuwa nga. Gilimpyuhan niya ang atong mga sala through nagpalangsa niya sa cross. O, sa dili pa maabot ang panahon sa kalisod, din moingon ka, wala na ako malipay sa mong kinabuhi. So sa atong pagkabatan noon dre sa kalibutan, kung saan gyud natong purpose. So makita sad nato sa Ecclesiastes 11:9 kung unsa gyud ang purpose sa atong pagkabatanon. Batanon paglipay og musli ang imong kinabuhi sabtang batanon ka pa. Imo ang tanan mong gusto o dayon ang tanan mong hilig. Apan hinumdumi nga hukman ka sa Dios sa tanang gihimo nimo. So ang gibutan rin maglipay kita. So doesn't mean nga gibutan rin maglipay nga free ra gyud ta sa tanan kahit sa matag buhat ginato hukman ta sa Dios kung unsam na maayo ba na og dili. Ug dapat sunod gyud ta sa iyang mga pulong aron mahimong nato ang Dios. In Psalm 119 verse 9 to 10, how can a young person stay on the path of purity? Unsay batong sa usa ka batanon aron maputli ang iyang kinabuhi? Hinagi sa pagtuman sa imong mga sugo. Sa tibuok kong kasing-kasing nagalagad ako kanimo, ayaw itugot nga magkalapas ako sa imong mga sugo. So the word purity or the term purity is allowing ourselves nga alayin ta diya kunagi sa iyang balang nga pulong. Dili po kutob ta sa iyang pulong kung dili ato akong mga binuhatan. Unsa mo tunan nagsunod ta or mayo kita modela sa iyang words nga pa sa to explain o tinod na explain nato nga ang Ginoo mayo ang Ginoo pero ang atong binuhatan so kuhe dahil sa iyang mga sugo. So mo na ang Ginoo sa mga kabatanon. Tumo na ang kabatanon matawag ta og pure o putli kung nagkinabuhi ta or lain ta kung unsa ang akong buhi nga Dios. Kung nag-ingon sa Dabog ug Matthew verse 5 to 8, bulan ang putli o kasing-kasing kay makita sila sa Dios. So mo na everyone, dili ra po din sa mga pagtanon, kundi natong tanan o mga hamtong. Dili ra po din natong tanan. So mo na mapabilin ta magmalig-on o dapat isik na to ang word ni God para maputli ta o magsubay ta gani. Daghan na nagtuo nga ang mga kabatan-unan kuwang pa sa kusog, kay balo ug bilis. Pero ang pulong sa Ginoo nagpahinumdom kanato nga ayaw tuguti nga tamayon ka tungod kay batan-on pa ka. Hinuon pagpakita nga ehemplo ka sa mga magtuo sa pulong, sa paggawi, sa gugma, sa pagtuo ug sa kaputli. 1 Timothy 4:12. Sa mata sa Ginoo, ang edad dili sukod sa imong katuyuan. Dili na siya sukod sa imong purpose. Ang usa ka batan-ong gitugyan ayang kinabuhi kang Kristo, mahimong kahayag sa kalibutan nga puno sa kangit-ngit. Busa ayaw kahadlok nga muwarog alang sa Ginoo sa imong mga pulong, pangpaglihok, gugma, pagtuo ug kaputli. Ipakita nga usa ka kasing-kasing nga iya sa Ginoo magkahimo og dagkong kausaban. Kay usahay unsa ka batan-ong nagtuo mahimong tingog sa paglaom para sa daghan. Kaya ang kabatanon na kinabuhi alang ang Kristo, dili lang nalapagaw din sa kalibutan.
kung nagbilin siya kahayag nga dili mapalong. O nagpasidungog sa Ginoo hangtod sa kahangturan.